Dapya. Asa ka? Nako dire. Alis ako, Dapya, be. Be, Dapya. Siya ato, madam. O, saan ka kaya? Ay, ganyan mo. Nangapi ko. Aw nagcha. Nangapis. Ay, Siya, siya din ako. Hindi na ka mga pidi, ay. Dili ko kapangapi, madam, kay kabuhion ka na ako kay siya. Ti. Ano sosyal? Ti ko. O, Dapya ako, Dapya ba? Ugma, mag-off ka, ugma, ha? Mag-off ka, ugma. Ipa-up ko ni mo? Off. Bitaw, madam. Tarong ba? Pag-off, ugma, hindi nakabalik sa Lunes. May una ko sa imo. Sige, madam. Sige, madam. Yay, madam. Yay. Usa ka. Ipasii ko, madam, ha? Ipasii ko. Ipasii? Ipasii ko. Pero sa lagi mong isi, eh. 2,000. Layo, may ka mo lugait, madam. Dako nga bliti. Ang pag-unport, anak. Pagbalik na ko, anak. Ng 1,000 siguro. Ni alawas na ako ng 1,000. Para na ko iatag sa balay. Napo ko iatag sa balay, madam, ba? Sige, pasiita ka, kaya mahilom ka, then larga ka, ugma, ha? Para sa imong off. Nga, kasi sino ko mabalik, madam? Lunes na pohon. Mm. Lunes na. Sige, madam. Balikan Sige, na. madam. Sige, ay, salamat. Naka-day off ko. Oo. Naka-day off ko. Okay, sa'yo kung matulog, ikapoy ko, uy. Ikapoy ko. Trabaho. Matulog na dahin ko, ha? So, ugma, sa'yo kag mata. Sige, sige, sige. Ato larga na yung kaugma. Di ako lang daw kuwaon ng kwarta. Pwede mo sa'yo, pwede magapon nga, di pa kamata, maulakaw na ko. Ugma na, inigdahin lakaw na nimo. Ay, taga 2,000. Ha? Eh, matulog na ko, eh. Matulog na ko, kaya matulog na ko. Ano? Mag-inaani kong attire kay kanang para maalaan ko sa among apa. Muli ko sa among bukid, maalaan ko nga kanang gikan ko sa gawas. Gikan ko sa kanang nagbalik-bayan ko. Di ba? Oy, eh! Tsada kayo akong kalo. Tsada ka. Saan naman to si madam? Uy! Madam! Madam! Mauli na ko! Mauli na ko! Mauli na ko para sa'yo kung magkaabot sa among Sorry, oras na di, eh. Alas 6 naman sa buntag. Yan, nahilo na ka din na. Human na madam, kayo na nakadlawon. Kasi bagyod ni mo, oy. Ha? Kasi ato na pag sino lang ka dito. Madam ako si Ingin ako sa imo magsi ko. Nagsulti na ba ako sa imo daan nga magsi ko. Pilagi ito? I-3,000 lang ako, madam B. I-3,000 lang ako. O, sige, sige. Kujut lang, ha? Ako na siyang ilisod-lisod kay... Imunting kayo. Ay, yung i-cash i-check ko ni karon. 30,000. Ah! Sige. Ewan, cash. Happy ka baka madam. Uy, wala gid nimo gid 3,000 na. 2,000 ra gyud. 5,000 na. Hindi ka balubasa? 5 oh. Ha? 5,000 dai ne? Oh. Hala ka madam. Sige madam, adto na ko madam. Adto na ko. Adto na ko madam, adto na ko. Hala! Nag-chat si madam. Nag-chat si madam. Ako basahon. Basahon ako. Ayaw na lang og balik diri sa balay Cordapia kay niabot na akong karaan nga helper. Noon sa man ni si madam, uy! Noon sa man ni si madam, nga dili man ko niya pabalikon nga kanang napa man ko sa ina dito, dabi lugar madam, ang ako sa ina dito. Dili na lugar to ni maiuli nga wala na ba ko ilaing sa nina. Basta ni makahiblad gini si madam na ipabarang tagyog ka ka maulit ko ni ipabarang tagyog ka. Dili ko di maiuli ako sa nina, na. Bantay lagi ka sa kuha, ipabarang tagyog ka. Di ko ni mabinuangan kay ipabarang tagyog ka. Dini ni uli akong sa nina og iyakong giilad-ilad ko niya. Ni balik na daw ko yung helper. Bantay lagi ka karon sa ako. Bantay lagi ka karon sa... Madam! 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 Ano nila ba ni may uli ako sa nina? Gawas na, madam! Gawas niya! Ano nila ba ni may uli ako sa nina? Yang pila ko sa nina diya! Kaya wala na ko lang sa nina! Gisa na siya. Ba't na lang? Ano madami? Pabarang! Taka madami! Alati!
lagi namang bayhan na ulit na kaina. Ano, well lang tambok. Ay, kuha ko doon sa ninat eh. Oh, yan din kasama kayo pagkaulo naman na sama. Susubukan ko eh, katabang mo Ah, eh. kuan ko yun, ang mukha na ako. Abang ba? Kung saan mga pagawas nila? Kay ipabarang tayo ka, madam! Ipabarang tayo ka! Igig ka magmahan ako! Ipabarang tayo ka! Wala na mong bago. What's up guys? Shoutout day ko sa mga viewers diya, sa mga viewers sa Yes. Artistang Mini. Shoutout day ko sa akong pagmangkon diya si Mian Muñez o sa akong amiga nga si Jinjin Gulani. Salamat sa inyong pagsuporta guys. O kini ko na kong kauban mo. Shoutout po di siya. Shout out Go. po kay Charlie Salina Sabutan o kang Edward Sabutan o kang Charmy Salina Sabutan ug salamat kay guys sa inyong pagsuporta sa pagtan-aw sa among YouTube channel guys. Yes! Cordapia here! Salamat kayo diha sa ato mga viewers, sa mga doctors, mga nurses, o tanang mga empleyado diha sa Northern Mindanao Medical Center sa atong Cagayan de Oro Provincial Hospital. Salamat kayo guys sa inyong pagtanaw. Salamat guys. Sir, ma'am, especially to my friend Miss Christy Aguirre and to her husband Mr. J. Aguirre diha sa Pure Foods. Sir, magkulab na ta, sir. So please don't forget to follow, subscribe us. And share. Me, Cordapia the Explorer, and Cordapia the Bisaya. Artistang Mini. And also, Visaya Bisaya Viners 143. And also, Dante Side. Shout out to you, sir. Og Ay, sa, farm. kuan, katong sa farm, nga among gisyutingan sa MV Farms, kang Manny Villanueva. Sir, shout out to you, sir. Salamat Salamat kayo, salamat. sir. See you again.